Boss. Mukaon na yung baktin ako. Mapil kaon? Nay, dugo lagi na, Will. Ha? Ha, saman? Loh. Ikaw, taki. Sa ano? Gawang taki. Bisa tak? Kena nyindot na taas nagdugo ano sa Rolex. Bayi. Ilang na. Hindi naman kaya Bisaya kayo, sarasan. So, naib dugo. Ha? Kahit nagdugo ba yung ako? Oh. Kaon po siya apilo, ang gagmay oh. Ngaon na pong gamay. Ang gagmay bakit? Ngaon. Huy! Burot na mo ano? Mo to anak to usa to ang kapapa, mo ni inahan. Mo ni inahan to. Imuha na ninyo. Yo. Ang tagiya wala. Wala may pagbuhi mo glain no. Kuan pod. Pero nagi po mo kuan siya. Pagbuhi. Tagasa na siya. Tagiasa. Yo boss. Yan. Dahan siya baboy deh. Baboy eh. Enggak lah. Dagko ni. Pila ka Jerome 5. Siya mo na pili. Ang sobra ni. Juan.